Pakinggan natin mga kaibigan ang pahayag sa isang pastor patungkol sa tunay na kahulugan sa Ebanghelyo ni Kristo. Mga Catholic faith defenders atos mga palengke magbalon-banon og mga imahe ni Birhen Maria mo dalon nito. Unya mo na inyong giwali, mo na Ebanghelyo na inyong giwali. Nga kun imo basaon na Biblia, ang Ebanghelyo nga giwali mao man ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ang utuod dili na malaglag, mao kini ang atong kaluwasan. Usaraman kabuok ang Ebanghelyo wa nay lain. The gospel, the saving gospel. Kamo sa inyong giwali. Ang pundok, ang relihiyon. Nya, naya kung bagong nabasa nga usa ka poster mato niya, ang mga Muslim gani nituo nga ang Katoliko mo itinukod ni Kristo, kamo pa. Yaks tanawa. Nagsige nila mong pangita og mga pamaagi aron ang mga tao inyong kumbensihon nga kamo ang tinuod nga relihiyon. Kamo ang tinuod nga simbahan. Busa bisag unsa na inyong gamiton. Pero dili man amoy gihimo sa mga apostoles. Ang himo sa mga apostoles si Kristo man ang ilang gituboy. Si Kristo, ang ngalan ni Kristo mo ilang giwali, dili ngalan sa pundok. Punto Biblikal.